Magisgot kita karon mahitungod ining pag-ampo ngadto sa Ginoo. Atong mabasa diri sa Mateo 6 bersikulo 7 hangtod sa 13. Diri atong mabasa o diri atong masayran kung giunsa kita pagtudlo ni Hesus sa pag-ampo ngadto sa atong amahan. Ingon siya diri nga sa inyong pag-ampo ayaw kamo paggamit og daghang mga pulong nga walay kahulugan sama sa gibuhat sa dili magtotoo kinsa naghuna-huna nga tubagon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Igsuon, kung anaa man kana karon sa imong kaugalingon o anaa man kana sa imong nahuna karon nga kung unsa kataas ang imong pag-ampo tubagon ka sa Ginoo, igsuon dili kana mo'y basihan aron tubagon ka sa Ginoo. Tungod kay ingon si Jesus nga ayaw paggamit og daghang mga pulong sa imong pag-ampo. Ang gusto ni Jesus igsuon, ang imong pag-ampo ngadto sa atong amahan kanang pag-ampo nga dunay kahulugan. Ug kanang pag-ampo nga dili para sa imong kaugalingon, kundi para sa kaayuhan sa tanan ug uyon sa kabubuton sa atong amahan. Tungod kay kung bisan unsa kataas ang imong pag-ampo, unya dili na align diha sa Ginoo, dili gyud kana tubagon sa Ginoo. Atong basahon sa 8, ayaw sunda ang gihimo nila kay ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Mao na igsuon nga sa atong hunahuna og sa atong kasing-kasing nasayod na ang Ginoo. Dili kinahanglan nga moampo kita og taas nga walay kahulugan. Tungod kay dili gyud kana tubagon sa Ginoo. Tungod kay nasayod na ang Dios sa desire sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Bisan wala pa kana nimo giampo igsuon, nasayod na siya. Maong sa tanan nato nga pagabuhaton, sa tanan nato nga mga pag-ampo, ato gyud ipataas ang ngalan sa Ginoo. Ang tanan nato nga mga desire nga muuyon sa kabubuton sa Ginoo. Kung gusto ka nga tubagon sa Ginoo. Og ang pinaka-importante na igsuon, dili nato sundon ang gibuhat sa mga tigpakaarong ingnon sa ilang pag-ampo sa Ginoo. Sa verse 9 nag-ingon, busa ing na hinuon niini pag-ampo. Mao na kini ang pag-ampo nga gitudlo ni Hesus nga angay natong batunan, nga angay nato nga makatunan. Mao kini, amahan namo nga naa sa langit, balaanon ang imong ngalan. Unsay gusto ni Lord igsuon, ipataas ang ngalan sa atong amahan. Amahan namo, our Father, ang atong amahan, ang pangalan sa atong amahan, mao gayud ang atong ipataas. Dili ang ngalan sa uban, kundi ang ngalan sa atong amahan. Mao kana ang gitudlo ni Hesus igsuon. Sa verse 10, maghari ka kanamo og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, sama nga gituman kini didto sa langit. Mao na igsuon nga ang ingon ni Hesus, ang pagtudlo ni Hesus kanato sa atong pag-ampo, maghari siya kanato, ang Dios maghari kanato ug tumanon ang iyang pagbuot dinhi sa yuta. Igsuon ang Dios ang matuman, dili ang imong kabubuton, dili ang atong desire mo'y matuman, kundi ang desire sa Dios mo'y matuman. Verse 11, ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw. Unsay pagtudlo sa pag-ampo ni Hesus igsuon, ang imong pagpangayo og pagkaon karong adlaw. Wala siya niingon igsuon nga ihatag kanamo ang pagkaon sulod sa usa ka semana, sulod sa usa ka bulan, sulod sa usa ka tuig. Ngano man, tungod kay base unyag tagaan kag panalangin sulod sa usa ka semana, base sa usa ka semana kausar ka moampo sa Ginoo. Amen. Kinahanglan nga sa matag adlaw moampo ka sa Ginoo. Mao nga ang pagtudlo ni Hesus sa imong pagpangayo og pagkaon ngadto sa atong amahan karon adlaw. Kay ang gusto ni Lord, ang gusto ni Hesus nga sa matag adlaw moampo kita sa Ginoo. Sa verse 12, og pasayloa kami sa among mga sala, sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Mao ginay pinaka-importante igsuon sa atong pag-ampo sa Ginoo, nga atong iapil ang atong pagpangayog pasaylo kaniya og pagpangayog pasaylo ngadto sa mga tao nga atong nabuhatan og dili maayo, nga atong nasultian og dili maayo, og nakatan-aw kita og dili maayo ngadto kanila. Mao kana igsuon nga mangayo kitag pasaylo kanila og mangayo kitag pasaylo sa atong amahan. Mao kana gusto ni Hesus igsuon nga atong buhaton sa atong kaugalingon. Sa verse 13, ayaw kami itugyan sa pagsulay, luwasa hinuon kami gikan sa dautan, kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan.
Mao na igsuon nga ato ging itugyan sa Dios ang tanan. Tungod kay pinaagi ni Lord, mahilayo kita sa mga pagsulay, mahilayo kita sa mga kadautan sa kinabuhi, ug ang safety sa kanunay atong maangkon ug maangkon sa atong pamilya kun duol kita sa Ginoo. Kung atong isalig sa Ginoo ang tanan. Tungod kay ingon siya, iyaha ang tanan, ang tibuok gingharian, ang gahom ug ang himaya ug dili lang ni kay karon kun dili hangtod sa kahangturan. Amen. God bless sa tanan.